o gidungog sa Ginoo ang request ni Jabez. No, God bless Jabez. Gidungog sa Ginoo ang iyang pagampo. Para sa Jabez, mga igsuon, siguro daghan kag mga rason, mga balibad nga okay na lang niya. Mao man gini akong nadak-an. Saon man kay pigado man ni, no? Pero kani nga mensahe karon gahagit kanimo nga mangayo og dako-dako. Okay? Like Jabez nga kay ba man ang Ginoo sa imong sitwasyon, pero ang Ginoo lapad ay nga makitaan. Muna siyang Episode 3:20 memorizean niyo na. Kasarang siya muna siya ang God is able na kanta. More than you can ask, more than you can think, more than you can imagine. Sobra pa sa imong mapangayo ang ihatag sa Ginoo. Muna siya pwede mangayo dako-dako. Oh, amat-amat na padakuon. Amat-amat na. Hawa, sa una way mga motor karon tagduwa na ka motor. No. Basing manay dala no niya diri, basing nanay mga salakyan na. Don, dugay-dugay na di siya. Oh, nanay puy luti diha niya nga may balay na. Ang Sunday schoolan sa mga bata. Maadto na sa anak sa tuwa dining membro tong kauban. Alangan po diha ng pasiradaan kay gamit na sa school. No? Gaampo ta og promosyon sa trabaho, pero naa day gusto ihatag ang Ginoo nga ikaw pa di mag-manage. Gaampo abi ka nga mabayran imuhang bill sa kuryente. Tagaan pa jud ka sa Ginoo ginugbayad sa uban panimo nga bayranan. Muna siya ang pangayog dako-dako. No? Imo rang handom makagraduate. Posible na pa jud kay mapa-eskwela nga mga parinti nimo nga tuwa sa bukid, tuwa sa laing lugar nga pwede nimo dalon sa inyong balay, makatabang sa inyong panimalay o mapagraduate nimo nga mobalik siya sa ilang lugar nga ma-improve po niya ang ilahang pangabuhi dito kung diin man sila. Di nila malimtan ang imuhang pagka-instrumento. Ato arang gitan-aw ang 5 ka tinapay ug 2 ka isda. Ang gitan-aw sa Ginoo ang 12 ka bukag nga musubra pa. Muna siya ang pangayog dako-dako. Nya, ready na mo? Kita ka? Ang gitan-aw sa mga disipulo, Lord, wa kay kwarta. Di tani basarangan ang kadaghanon. Kung naano gitay kwarta, wa na tay kapalitan kay hapon na. Papulian na lang ni sila. Iyon ang ginuayaw. Kamoy magpakaon nila. So, ang ato adiri na unsa may available. Wa, Lord. Pero naay bata diri. Naay bata ha? Naay sitwasyon, naay panginahanglan. Kisa ang i-provide, bata. Og tungod ana nakakaon og nanubra pa. Sa ito makita diri sa pagtuo, kani mga usahay sa itong pangidaro, no, kanabang sa kadaghanan sa itong problema na agyan sa una, hintilaw ta niya, napasuta, murag, di na ta moderno, murag, kuntinto lang tani kay, nakaagi na ka, nauwawan ka, or nangayo ka pabor, wa, na okihi, no? Pero karon, naon tani nga, kana ba ang bata? Asa may batasan sa bata? Di ba mag-away na sila? Dugay-dugay, migahay na po, sila na po magduwa. No, kita muratag mag-ugtas. Pero dugay-dugay, nagsanay ra, nagbayanay. So sa ito makita diri sa milagro o dako nga panalangin o kabuganaan na kinabuhi, kanang prinsipyo sa bata. Kana bang mangayo ka sa papa nga wa kay pakialam makahatag pa siya di. Ay mo ha. Tagaan ka. O di sa matag mo hilak, mo ligid.
Muna siya ang pangayog dako-dako. Na kay kampante sa imong mama. Mama, di na kaagwanta. Mangita gina siya ihatag kay palangga o kaya na ni mama. Muna siya ito ang pag-ampo sa Ginoo. Muna siya ang pangayog dako-dako. May bata no si Joel Austin na manugsod na siya kay magpanimbahon. Na bata isugata niya. Yun ang bata nga, hey, birthday na ko ron. Batang gamay no? So, happy birthday! Na niya sa po. Lakat na siya. Yung sunod ng bata, hingunit sa iyang tiilo. Hey, birthday na ko! Birthday ka ni. Happy birthday! Malakat na po siya. Sunod na po natin mga kapito, guro. Di siya buyan sa bata. Meron siya nasamok, kinapong siya tuo, no? Ay, ako na si Bahan. Nadugay, kapito, no? Yan ang bata nga. Birthday na ako! Masa may hatag mo na ako? No? Di siya ka-intindi ba? No? Pero ang Ginoo ka-intindi siya. Muna siya nga pangayog dako-dako. Kana bang, di ka maundang. No? Di ka maundang hantod. Mahatag ang imong gipangayo. So, sa ito makita diri, sa ato aron pagpamalandong, no? Atong sugiran ang Ginoo sa ato mga damgo. Ato siyang sugiran sa atong mga gituuhan. Pangayoon nato niya ang mga dalagkong butang, ang mga sikretong handom nimo sa kinabuhi, no? Ato pangayoon niya ang hiling kung ano ang kinahanglan, no? Siguro manindog tang tanan mga igsuo, no? Mamalandong ta. So, ito alam din nga mudir jud ta nga mangayo. Walay makapalipay sa Ginoo kundi makitaan kanya mabatian nga kampante kay kaayo niya, no? Mangayo. Kinahanglan lang tuuhan nimo. Kay kun walay pagtuo, imposible kayo mapahimuot ang Ginoo. Nya kun mangayo kag dako, parihara na siya nga tuo ka, no? Nga ang imposible mahimong posible. Dili tanan natong pangayoon mo sa timan-an mahatag inaapoy mensahe diya ang Ginoo. But remember, ang pagkadilatar wala nagpasabot nga i-deny. Ang dili nara siya giridi sa imong pagkatao. Mga igsoon ko ni Kristo, adunay mga tsimpo nga ipakita niya nimo sa imong kinabuhi, sa imong pamilya, sa imong mga handom. Ang mga dalagkong butang nga imuhang i-imagine. Okay? Bisan pa kanang kabanto, ayaw kahadlok nga musikap. Ayaw kahadlok nga mailhan ka sa mga abilidad, sa imong talento, na tungod ana pangitaon ka kay mo na siya ang pagpangayog dako-dako. The more ang makinahanglan nimo, the more ang income. The more na daghan ka makatunan, daghan ang magpaubra, daghan ang maadto nimo, that's the income. Muna siya ang kabuganaan. Pero kung limitado ang imuhang mahimo, limitado ang imong tabangan, gamay po ang imuhang maangkon. Muna siya ang pangayog dako-dako. Para sa Jabes, mangayo jud ka nga, Lord, dungagi ang ako ang teritoryo. Panalangini ko, Lord, kung diin ka man nabutang nga linya sa pagpamanday, sa pagmekaniko, sa pagpang-drive, sa pagpanagat, sa unsa sa pagpangluto, sa pagpanahi o diin man nga area, ayaw limitahi ang Ginoo. Pangayog dako-dako kay kaya nga ihatag. Amen. Hallelujah. God can make things happen that you could never make happen in your life. Pwede ka niya himuong inila nga ang imuang influensya maka-reach out sa daghan pang katawhan. Ug tungod kay dako na ang imuhang teritoryo, dako usab imong matabang, mahatag sa iyang simbahan, sa imong pamilya, sa imong mga kaparentihan.
Hallelujah. Isulti sa Ginoo ron igsuon. This is the day nga nangin anak ka sa Dios. Mangayo ka, pangayo sa imong amahan nga may kumpiyansa sama sa bata. Ayaw kahadlok kay walay limit sa Ginoo. Lord, panalangini ko, dungagi ang ako ang teritoryo, dungagi ang area nga makaserbisyo ko, dungagi akong customer, dungagi akong mga kliyente. Because I tell you and I declare, God is going to give you more influence, more resources, mga kagamitan, kabtangan, mahimo kang inila. Daghan ang muadto nimo. Daghan kang ma-accomplish sa imong kinabuhi. Musaka ka. Hallelujah. In Jesus' name. Amen. Amen.